Uy. Ala, hindi mo galing. Madali. Kamu kayo. Karibok mo ay. Maguli ka na daw. Alat mo na nga ni. Kadakon mo, tigano, kadakon mo ata. Uy, no. Babayan mo yan. Di makita ka mga manisyan. Ay, pag ikanada ko. Uy. Uy, balik. Hindi ka na supog, kadakon tao. Udah nan surupog-surupog mo yan pa rin sa pamilya. Wala ka kayan. Ito na nga ni. Di ba na matikim-tikim? French Pat Vincent Okay. Gayong ka mga bakalan video. May pantalon, may kalo, mga okay kanina magayon. Ganda. Legit. Uy, Brad. Tindihan, nag-ano ako digdi, nag-iiling mga kalo. Nag-isa ko yung nataman ko. Karibok mo ay. Katani. Basta magano ka lang sa kuya. Di ka magpararibok. Ikaw may binapalak ka na naman garong maraot. Kuya, sumbong ta ka. Kapag sumbong. Kaya may sumbong ta ka. Kapag ano, tawan ta ka na lang yun. Ay, hindi ako bro, nadamay ako sa kalukuhan mo. Natanong gibon. Oo, iling. Uy, nag-ano ka dyan? Di ka lang nga, di ka magsunod. Kapamalisya mo. Ay, uloin. Tawan ka man nga ni. Ito pa may mga tao pati, minakailing sa imo. Uy. Ay, di, may purpose ka pati. Wala ini. Isog na nga ni dyan. Wala, kuya bro, madali kita kada kung tao. Ito pati sa diri. Karibok mo. Wala ini. Sina nga ni, nagpipili pa. May kisang mga kabistado digdi. Alak ka, uy. Madali kita kan. Kadol pating tao. Ay, wala talaga yung kapay-kapay. Uy. Ala, hindi mo galing. Madali kita. Kamu kayo. Karibok mo ay. Maguli ka na daw. Dinadamay mo pa ako kung ano. Mapapasupog pa ako. Ikaw nga nito sunod katabon ako sumapasupog. Hindi magayon. Gabos magagayon ay. Dali Legit na ka, nga ligmo. ko ng plastik. Dali na. Ay, hindi. Di ako makuha. Wala ka kan. Di pa bakal tama nini. Makakadalin siya kita digdi. Ulala ka, grabe na nang tiwas ligdi. Uy, tigo para ko. Dali kaya. Mga barato man ang pati. Hindi mo yun mabakaling mahal. Ano ko ni diretso ta may ano may dudu. Bala ka man. May dudo kung manyakas ka. Bala ka yan. Madali ka kayan. Ano, gusto mo makinabang o abo ka? Gusto, pero baka manarog ka na paraan. Ay, dai kung abo mo. Di ta ka pinipirit. Di ka na doon magparabidyo. Makukulong ako ang ginigibo mo. Bala ka. Upload ko talaga ini para makulong ka. Para taban ka. Wala ini si Kuya Brad. Karibok mo. Bala ka Kuya Brad mo daw. Di kita uto pala sa tindiro. Nag-iiling ka raw pirili. Hindi ka binasupog eh. Wala ini. Uy, balik ko yan. Balik na nga dyan. Ano mo? Balik mo na yun. Bala ka ko yun. Padakol mo pating tinaban. May lusutan dyan, may lusutan. Padakol mo pating tinaban. Ay, uy. Alat mo na nga ni. Kadakol mo, tigano, kadakol mo ata. Uy, no. Babayan mo yan. Di makita ka mga manisyan. Ay, pag ikanada ko. Uy. Uy, balik. Uy, wala kapay-kapay talaga ini. Karibok na nga ni. Karibok mo. Ulo. Uy. Ibalik mo yan. Madadakop talaga kung gibo mo na. Dapat ka lang talaga madakop. Tapos gawin Magtabang taban. na ta para yun sa pamilya ta. Dali na. Dapat kita kinakaon na. O sige na. Iuli mo muna yan. Iuli mo muna yan. Dali. Dapat na ano. Uy no. Paragon mo ko. At ada yan. Dali ano muna. Wala ka. Dapat na. Sige ilag mo dyan sa ano. Yan. Dali na. Mana. Idalag na. Uy, Kuya Brad. Tama na yan, Kuya Brad. Hindi ka na supog ka raw tao. Udah nan surupog-surupog mo yan pa rin sa pamilya. Bala ka kayan. Ito na nga ni. Magdalagan ka na tayo. Dulag ko na yun. Bala ka. Di ako may basahin mo. Dumaduma na ako. Sino si Kuya Brad ay nadakop na garo? So yun na daw ito ay. Baka nadakop na. Baka nadakop na si Kuya Brad ay. Hindi mo kal dito.
Uy, di mo ini. Wala ka, uy, una ko na Uy, kapatal mo. Dali nga. Sugan duman. Di munggol ka, Nakakuha uy. na ako sa imo. Tinawan ta ka. Ay, ala, parehas pa pati karon tinaban mo. Mabingin yan. Anan, parehas. Mabingin nga nini. Tagsaro kita. Ay, di ko nila tanggap, Munaan. di ko nila tanggapon, Kuya Brad. Wala ka yan. Marigitan ako kayo. Kapatal mo ba? Tinaw na nga ni. Tinabanan mo bagan, di mo man tinaw. Mga pumuditay, mandi mo na ako. Balak sa buhay mo. Tigtatabangan ka na lang, abo ka pa. Kasali mo Huwag kayo ka na sa taban. kasagutom. Ay, pabakal ko lubod ini. Bala ka, maguli ka na. Mauli naman ako. Balak sa buhay mo. Bala ka. So let's go guys. Thank you so much sa nanood. Pakilala ko lang si Kuya may-ari ng Ukay-Ukay. Anong pangalan po Kuya? Page Ito yung page nila. Prince Pat Vincent Ukay. Guys, follow na kayo guys sa page nila and maganda dito mag-ukay-ukay mga guys. Mga legit guys. Mga original ang mga damit nila. So Mura peace pa. out. Mura pa. Thank you, Let's thank go you. guys. Salamat kay Kuya. Salamat po, Kuya. Thank you, Kuya. God bless. Thank you po. Yo, shout out kay Kuya dyan, kay Kuya Patrick, naka-mention siya sa sa taas. So, guys, papalo po ng page sila. Binigyan pala kami ni Kuya ng partner, ng t-shirt. Ayan. Thank you, Kuya. Ang ganda ng tela, guys, makapal. Subukan naman ko kayo dun. Maganda, guys, basta. Tsaka mga mura yung mga ano nila. Maninda. Mga paninda, mga mura. Tas, ang kursunada ko talaga doon, guys, yung mga waway, saka yung mga sombrero nila. Original talaga kapal ng tela. So guys, maraming salamat. Thank you so much. Shout out sa mga lahat ng supporters. Please follow Kuya Brad sa YouTube channel namin at sa susunod na video namin guys kasi hindi namin kasi ito pinagandaan. Nandun na lahat ng mga magpapa-shout out. So antayin nyo na lang. guys. Peace out. Abang-abang.